everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Hello. Nanglakaw na sila si Manang og si Helena. Adto sila karon sa mall, mamalit og gamit sa kusina. Nagaprasta ng tanan. Pamunta lang resulta. Yes, mamising na gyud karong hapuna si Helena. Oo nga, relax lang dia. Pero ikinahanglan lang imong mayong acting kay inyo na, Julia. Ha? Ora, dili mo nga mailhan kay ang mutok sa kinaping. O nga hilag yun. Pagkita gano'ng kabalagan kung mabuha na si Helena. Oh, yag kabala ka. Naplansya na nako ang tanan. Maayo na ko karong artista. Best actress. Buota naman gani kay ko ni Helena. Oo, kalag yun. Kinahanglan mabisi si Alejandro sa pagkawa niya. Unya, unsa may inyong plano anang Helena? Kinahanglan dili na mulutaw og balik si Helena, ha? Oo, di na yun. Sabi missing ay. Kana gyud. Siguro nga mga way kasing-kasing ang mukidnap ni Helena. Ako lang ibahala. Ikaw diya, relax ka lang. Anak ka lang sa inyo. Oh, ayaw kabala ka. Arin ako sa bahay. Mag-atiman sa mga tanom. Buuta na kay Ma'am Julia day no. Oh, ganun wa man kamutingog diha. Ambot ba? Gusto ko mo too nga, buota na gid siya manang, pero Aw, basin bayad nakamat mo na lang gyud na siya day. Nga wa gyud siya mahimo kon magsigi siya og pangaway nimo. mausab na. Na, ato na lang i-focus sa tong huna sa palito na tong kortina na. Ang atong planohon daan kun unsay kulor nga atong paliton. Sky blue. Oy sige, sky blue. Oh, nana, sayuhan na tong nahumag pamalit. Uy, Bitaw no? Mang snacks o na ta? ah, may pa. Sige, asa mo ta mang snacks? Oh, Antos Plaza. Daghang pagkaon ron dito, day. Mga istol ba? Kay, hapit naman ang fiesta mo nang na-istol-istol. Daghang mang kalingawan dito. Mao ba? Ay, ganahan na ba kumukha o nag-ice cream nga tiling-tiling? Ay, to'y Daghans Plaza, day. Ice cream nga tiling-tiling. Naapoy tulong-tulong. O talang-talang. Si Awa, gidi mo nang uy. Ay, dali na, ay. Antos Plaza. Alejandro, gidadaan ko ikaw og snacks. Ibutang lang una diha. Alejandro, mahimo ba kung magsulti taon-taon? Oh, sige. Mahimo ba og hatagan ko nimo og higayon nga mahimong tarong nimong asawa? Oh, Alejandro, ganahan ko nga mahusay na ning atong pagpuyo. Dili na ko gusto og samok. ikaw man tingali ang sinugdanan sa tanang kasamok dinhi sa bay, Julia. Ang tanang tao dinhi wa may libog. Oh, sorry na kon ngilaad gyud ko og batasan. Bunga na tingali kini sa akong pangigi. Bueno. Gusto makakaghusay. Imo na bang nahimo ang husay sa mga na-withdraw nimong kwarta sa atong joint account? Oh, Alejandro, ako pang pangitaon ang uban. Kuan kanang Julia, nga lumihila ka. doon nagikod akong saha nimo. Mao nga nakuhaan ako og dako ang atong kwarta sa bangko. Unsa man ka lang saa. Nakat-on ko sa pagpanugal, Alejandro. Oh.
Unsa? Imong gisugal ang dakong kantidad nga imong gikuha sa bangko. Oh, mao ka na. Sorry kaayo, sorry. Dili na kini mausab. Wa naman ko manugal. Sorry gid kaayo, Alejandro. Uy, alawi, kadaghan ba yung taong-tao? Makalingaw sa ni fiesta din sa probinsya, no? Mo lang. Ay, ay, ala. Dorang tiling-tiling nga ice cream nga mong gipangita, day. Oh, wow! Nang, dinhi ko na ha. Magpalit ko. Ikaw ni bantay na akong pinalit na kortina, ha? Ay, pagdali, oy, tas pang oras. Apil ko, ha? Oo, Nang. Pastil lang yun ni si Lena, oy. Wag yun na, libog bata. Noon sa siling-tiling-tiling ice cream nga, kusog makang milakaw. Kain naman to. Ay, to ara ay. Ate! Oh, Inday? Paanoon ka sa tao? Kinsa nga tao? Lanto ko no. Naanang luyo sa van ay. Unsa? Naasilan daw diha? Oh, noon sa makanisilan daw. Ang ano na siya diha? Minihitabo tingali niya. Lando? Oh. Uy. Uwa, may tao din sa luyo sa van. Ay, naunsa maning nagpalit og ice cream. Kadugay bang nabalik? Ay naman tong tiling-tiling nga ice cream. Uy, wa naman. Uy, miabot mang kahaglayo si Linas pagpangitas tiling-tiling nga ice cream. Ay, naunsa man ni si Lina. Uy, hapit naman mong ngit-ngit. Pero wa man gid siya mabalik. Hindi nasab ko mo tuo nga ice cream gihapoy gipalit ni Helena, oy. Doon na gito'y laing gipalit ba? Mao nga dayon mabalik. Alejandro, Oh, dinhi na ba si Helena? oh, wa pa man. Ngano man? Naunsa man ni sila si Manang. Wa pa man mauli. Oh, unsa? Silang duhagid si Manang, awa pa mauli. Ay, o lagi. Diin man ka ni sila mamalit og kurtina. Tawga si Lando. Ipaapas sila. Ipagamit ang sakyanan. Manang, Helena. Hello, Lando. Oh, Ma'am Shin, nakakita ka ni Helena og Manang. Nga na sila may yung pangitaon. Nga ako manang niya. Seryoso ko nga nangutanan ni Ma'am Shin. Ako na lang gud ang pangitaan. Nga na si Helen naman gud ang mong pangitaon. Lando, mayo kay ni anak ka. Lakaw gamita ang sakyanan nga blue. Apasa si Helena og Manang. Oh, hain mo lang sila, Ma'am. Namalit og kurtina. Pero ganina ratos lang udto ng lakaw. O nagabiin na lang oh. Wa pa gyud sila mabalik. Oh, sige, ako nga pason, Ma'am. Lando! Mooban ko ni mo! Ayaw paglanga na si Lando, Shane. Nga nung imo pa maging sila ipapas, ma? Namin ito mga tiil. Muuli na to, oy. Hubog na sad ka, ha? Samang ka. Wa na lang kailaing mahimo sa imong kinabuhi. Gawa sa paghubog-hubog. Wa ko mahubog. Asa man day ko muliwat, be? Inahan ko ta ka. Matog na ko, ay. Sapa kaya na. Hilo, moy. Huh, sumning bata, ah. Dili man makatabang na ko. Asam ka ako sila pangitaon si Helena ug Manang. Oh, kung namalit sila kurtina, ato gito sila sa mall. Gusto, ato na lang ko sa mall mula house. Ay, murag dili naman yun ni maayo.
Ngano gutang magabian mas Helena sa pagpalit og ice cream. Ako siyang pangitaon be. Naunsa man taon ni bayhan na uy. Mo aksyon masabtag kabalaka ini iyang gibuhat. Sirado naman ang mall. Uwa man sila dito. Gusto, malibot ko sa plaza. Uy, si Manang Manang nagbitbit o kinumpra? Manang! Ay, igay! Ay, salamat na agian ko ni mo dong lando! Kain mo si Helena, Manang. Mao gyud day akong problema dong. Kay nagpalit og ice cream nga tiling-tiling ganinang hayag pa. Pero wa gyud mabalik hangtod karon nga gabi na. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.